Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Dari. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Till I Loved You. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atmo tatampo nagdasingan nga Dali. Nak, ayaw kalimot ha. Madugay kog uli-uli ang kay magbasahi ko sa ilang Ma'am Rowena. Okay, ma. Sure ka? Mo padayon pagyapon kag masahe dito? Ay oo, nak, uy. Bata pala na si Ma'am Rowena. Nahibaw na ka nga tigmasahi na gyud ko ana. Bisan pa man siyang ginikanan. Pero ma, Nak, dili na lang gud ni nato lalisan. sige ma. Basta kay pag-amping lang gyud dito, ha? Oo, nak. Ikaw sad, pag-amping sa imong trabaho. Girl, lagta ko niyang gabi Ha? Daghan kog trabahoon, uy. Wala no? Biyaya siguro na po nag-isa. Kanani ba di mo trabaho? Uy, muna kag way ko. Shh! Ikaw ha? Kanang baba ni mo ron? Ikaw pa? Lagi. Okay na. Hindi na ako magsapang. Good. So, chaman. Lagta later, oh. Dili ko. Humanon pa din akong trabaho niya. Napasag ko'y lakaw inig human. KJ. Nice thing address ta. Excuse me. Nailang size, ani? Mahal ba yan ni? Hatagi lang ko og laing size palihog. Miss, prangkahan lang ka ha. Di gustong hagu-haguon. Unya, di gihapon og palit. Kung namoy medium nga size, ani, palito na ko dayon. Oh. Gitutukan man kung kunin mo. Unsa man dili ka mo kuha? Kaya ito ko si mong manager mga yug laing size, ani. Kadiyot. Sigurado gyud kong malipay si Mama Ani. Ma? Mingaw lagi. Ma? Oh. Hello, pa. Nak, niami si mama nimo sa ospital. Unsa? Nga naman! Naunsa man din si Mama? Nakuyapan ko, nak. Ay, tugod sa kainit. Mao ba? Pahuway na, ma. Pa. Pwede ta mag-istorya sa kawas? Sige na. Ngano nagkuyog man mo ni Mama? Kwan, nak. Di ba giing na naman ti ka?
Ayaw nagpakita ni mama. Nangumusta lang ko niya. Nangumusta sad ko nimo. Kung mangumusta ka na ako ni ato takasbay. Ngano sa gawas pa magin mo mag-abot ni mama? Kay mao maiyang gusto. Nak, gusto kong mamawi ninyo. Mao nang magsige kag padana kog kwarta mao ba? Nga naman, kuwang pabaday ang kwarta nga akong gipada. Dili mahitabong makuwang. Kay bisag gamay, wa ko magkinahanglan sa imong kwarta. Wa na nako gastuha bisag piso pa ana. Nak, Palihog lang. Ayaw gatagi og false hope si mama. Kay bisan og balibalihon pa natong kalibutan. Dili mahitabo nga kami mo imong pilion. Kay nagpakasal ka na sa lain. Og may lain na sa kang pamilya. dali. Grabe, believe gid ko nimo, girl. Dili lang ko gusto masakitan si mama. Kay nilaom siya ni papa. Habi ni mo, si papa ang rason nga nung hangtod karon. Dili ko gusto makauyab. Lalaki nga way baruganan. Maayo kayo mo palaom. Mao nang lihay kay kag mga laki. Oo. Og mao nang ako gyung ampingan si mama og ipalayo na ko siya ni papa. Nak, okay na lagi ko. Maadto na ko sila ruwet na kay nisaad ko nga masahion ako siya karon. Dili lagi ma. Ani na lang. Ako may mong masahe ni mama. Kaya di ay libo. Anong dili? Tinudluan ba ako ni mo, ma? Maong ikaw, pahuway lang og tarong dinhi, okay? Arang bayad ay o. Salamat kaayo, ha? Way sa pa yan, ma'am. Oh, pag umlagin mong masahista ron, tita. Anak ni sa kong suki. Day, dali, si Rave, akong pag-umangkon. Dili pa dugay nga naabot gikan sa US. Mayong hapon, sir. Oh, mo dawat sa kaglayang service, dali. Rave, unsa ba? Ayaw ko na pagbinastos. Usa man, nangutan na raman ko. Mangutana sa ko nimo, Sir Rave. Wa na gid ganahan nimo nga mangita na malakag mo service nimo? Siya ito gisultin mo? Klaro ato? Ato na ko, Ma'am Rowena. Salamat kaayo. Ang bugero sa tong tawhan na da. Supal pa lagi. Nagtuo siguro siyang matahak ko niya. Uy, naaman din ni chat sa akong gwapang amika. Dali sa bar ba, ang luod na gyud ko nimo. Ay, dili gyud ko undangan, ani. At tuon na lang nako. Salamat, yan higit ko. Mangluod niya ka. Maluod yun ko. Hindi ka mo need, girl. Klaro man. Lagi kay. Oh, Ikaw. ngayon na amang ka din, he. Muli na ko. Kadiyot sa ha? Kung nun sa may problema ninyong duha, storyahin na ninyo. I'm sure, Miss Understanding raman na ba? Dali, please. Alag uli. Okay, sige. Dili ko mo uli. Pero ayaw ko pugsa nga mo entertain anang tawhana.
Ako na ihato niya. Sure ko. Medyo nalipong na sa food ko, Ray. Okay. Okay na ko. Dawa sa dabang ko. Kasuka naman ko. Ihato na tika. Ayaw na lang pagsupak. Salamat. Sorry. Kalimti na lang to. Kikalimtan sad nako nga nagkaila ta. Mao ba? Mao din hinitabo? Oo, girl. Maunang musurok gid akong dugo atong tawhana. Hala, patay. Ako rin magyatang niya imong number. Unsa? Matagil siya chance, girl. Nagsuri naman ka, ha? Mamawi man ko na siya nimo. Sige na. Bisa ka usa lang. Thank you, ah. Bisugot ka nga makikita na ko. Karon ra ni. Nisugot lang ko kay nihangyo ang ako amika. O gusto lang ko mahibaw ka ha. Nga wa ko'y plano makig-amigo og pareha ka bugiro nimo. Kanang nagsalig kay kwartahan. Unya murag na kamino sa mga tawo nga nanarbahog tarong. Sorry na lagi. Promise. Nibaw ko nga ingon na ang imong first impression ako. Pero hatagin lang ko og chance kung unsa gyud ko. Oh, nain maligid quick oh. Ngaon ta na. Ha? Mukaon ka ana? Oh, nganong dili gud kalami ana. Tana, librehon ta ka. Anya, kamusta man ninyo pag-uban-ubang? Actually, okay naman siya. Buta na si Rave, oy. Siguro, natripan lang yun kaniya tong igayuna. Gabi ni mo, girl. Muangkon ko nga, ang bugiro gito siya. Bugiroon ba? Pero, nag-anam og kawaang yan habugiro. Sukat nga nagkaila mo. Mga kupani mo, kamang mayab gani. Atagi chance. Bisa kinsa, deserve atagi chance, girl. Girl, Tinood, gisugot ako nimo. oh Rave. Basta kay dili lang gid mo wag tangon ang akong pagsalig nimo. Di ka na mahitabo, dali. Salamat kay. Nalipay ko na kay nihatag dagid kasi imong pagsalig sa lalaki. Ikaw, ma. Kung ikaw mo ipangutanon ba? Angay ba na kung hatagan og lain chance si Papa? Nak, nagpakasal si Papa ni mo silain, pero wa siya mahibaw nga mabdos ko nimo. Karon na siya nahibaw nga dako na ka. Og tinuod ang iyang giingon, nga nibiya na siya sa iyang pamilya. Kay bisag dili pa nimo siya dawaton, pero kita gyud iyang pilion. Ma, Tinuod ka, nak. Hatagan ko ni muglaing higayon. opa. Basta isaad lang sa di mo na ako nga dili nimo pasakitan si Mama. Oh, dili na, anak. Ang pingan ako sa mama ni mo. Ilabi na yun ikaw. Salamat, nak. Salamat sad pa.
mga ginikanan, na ay hustong panahon para makasabot ta sa sitwasyon. O karon ako nasabtan unsay gibati ni mama para ni papa. Sa dihang nibati na sad ko og gugma. Yes, dili dali ang paghatag og pagsalig. Pero kinahanglan ni ilabi na sa tao nga mga mahal nimo sa kinabuhi. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN.